Hello guys, good morning. For today's vlog, ako ipakita dire ang among kanding. Baguhay lang siya nanganak. Tchadan! Dara among itoy guys. Hi Mimi. Good morning Mimi. Kumusta man ka? Ang usa guys, okay ni kuan. Wara gitugnaw ang usa. Dara ay. Oy. So, duha ka buok ang anak sa among kanding. Gabi ini siya nanganak. Hi, Mimi! Among gibitayan na magkumpay, guys. Mimi! Hi! Kasamok ba ni mong sunuya ka? Uy, samok kay mong sunoy, guys, oh. So, kay ni manguan siya ba? Maglupad-lupad na yun. Hi, Mimi! Bahay ka pa ako, Mimi. Kadako para buyag. Liwat kag color sa imong mama, no? Itom. Dara iyang mother. Nagkaon pa og kumpay. Ang usa kay kuan. Sige lang na siya lubog. Nga naman ka, Mimi. Kapoy ka? Hi! Hi! Friends ta, ha? Ito mo kong kamot. Hi, Mimi. Nga naman ka? Ali. Ali, duwa ta ari, Mimi. Come here, Bi. Ka-cute. Ano buyag, eh? Hello. Gitugnaw ka? Imong usa ka igsuon, Mimi, oh. Prebuyag lang. Hello. Say hi to my vlog. Hi, Mimi. Uy, kaparaygon, ano, uy. Kaparaygon. Cute kay siya, guys. Buyag. So, ang inahan, nagkaon pa og kumpay ang inahan. Mimi, kaon sa kumpay aron. Mamawi kasi mong kusog, no? May gani, guys. Dali rin siya nanganak gabi, Paggawas na mo, ang duha ka itoy, gawas na. So, dali ra jud kaayo, no? Thanks God. Mao ni among kanding karon. So, duha ang naa diha sud, tangkal. Dala sa inahan og duha ka buok itoy. So, 5 ka buok tanan. Di ba, Mimi, no? 5 na mo ka buok, no? Kumpayan ti ka, ha? Pagdalig dako, ha? Kumpayan ti ka, naidaghang kumpayon. Tanod ko siya, guys. In fairness. Kasaba sa among sunoy. Mimi, ang usa kay hilumon kayo. Mimi, pagduwa diri, Mimi. Sige lagi kag lubog. Itugnaw pa ka, wala pa ka move on. Diri siya nanganak gabi, guys. Dinha. May gani taon kay dali ra in taon kaayo ang paggawas. No? Diba among Mimi, no? Love na mo, Mimi, no? Hi, Mimi. Hello. Among Mimi. Para siya kulo si ihang mama. Black. Hello. Kalablab.